Usa ka iro sa Panabos City sa Davao del Norte gikonsiderang hero dog sa iyang fur parent human kini nakatabang matud pa sa pagpakgang sa kalayo sa sulod sa ilang balay. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Man's best friend gayud alang sa uban ang ilang mga alagang iro tungod sa ilang anli nga paghigugma ug loyalty sa ilang fur parents. Kini gipamatud-an sa 31 anyos nga si Joan Raganin, gikan sa Panabos City sa Davao del Norte. Gani alang kaniya, hero dog niya ang iyang 8-month-old nga Shih Tzu. Human kini nakatabang sa pagpakgang sa kalayo sulod sa ilang balay. Saysay ni Joan, natingala matud pa siya dihang daw dili kuno mahimutang si Luka. Lahi kuno ang paghot ni Luka, itandi sa normal nga pagpaghot ni ini. Kinabalik-balik na siya, dagan na po siya, tinapos siya sa kwarto, dagan na po siya dito. So, gawas ko kay basig na ay kawatan kay mura man siya nahadlok good. Then pag ato na ako nanimahog sunog, gitanaw na ko ang stove kay basig buto, wala man pod. So pag tanaw ko sa iya ha, dito man siya nagatanaw sa ref, dito man siya nagaaw-aw. So paglili na ko naanay kalayo. So na siya, padung na siya musaka. Sa litrato nga kuha ni Joan, makita ang extension wire nga nangitom na ug nalanay na tungod matod pa sa electrical short circuit. Busa dako ang pasalamat ni Joan kang Luka nga nakatabang mapalong nila gilayon ang kalayo. Una nga nagkita sila Joan ug Luka sa usa ka pet shop kung asa nagkisikisi kuno si Luka dihang nakita niya si Joan. Mensahe ni ini sa ubang fur parents. Amo giuban na mag-adapt lang kay pabantayon sa ilang balay. Dapat magud sa ilaha is i-love it sila, i-take care as a member of a family kay in return sila po magloyal po na sila sa imo na i-save ka sa danger. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.